Hi mga kayusinya na Freedom Board, my name is Bay Gamay ug karon usa na sab ka confession nga atong basahon ug ang title sa confession, Heaven Knows. Hello everyone, tawag lang ko Gloy. That's how she used to call me before. I'm from Davao ug I'm 26 years old. Graduate na sad ko. Kini nga confession kay para ni sa ko ang the one and only love. Kabuthonon na jud kayo ko. Gusto nako maglabas og mga hinanakit, and since she's the main reason why I confessed here, was an avid reader of this page. Sige ra na siya basa diri og pabasahon pug ko. That's why I chose to confess here. Nagsige kog ingon sa iya sa una na pagkaslo nami og naa nami happy ending, mag-confess siya diri para ma-inspire mo. Pero ang nahitabo, ako ang mag-confess karon diri, dili pa jud happy ang ending. I was 16 katong nakaila na ko siya. Last 3 months na to sa school year if I'm not mistaken. She was 15 at the time. Sikat ko sa eskwelahan kay tungod sa basketball plus SSG officer pa jud ko. Nagkaila mi kay permente na siya nga late, kung dili isad late, permente siya malista sa nagbantay sa kantin kay mukaon siya didto na class hour pa. Ingana ka strict ang eskwelahan namo. Kung taga Davao ka, I'm sure kabalo ka asa ni. Nana ko sa last year sa high school, while siya, 3rd year at the time. Ang first encounter namo kay katong nasakpan siya sa SSG president na late siya, kay gipatawag man mi sa guard na naa daw na late. 7:30 ang sugod sa klase, late kayo. Unya kay classmate man ako si Air ang president namo, giubanan ako siya since vice president ko kay absent among secretary. Ulan kay to na panahon, maong daghan sad nga nga late, pero siya jud ang pinaka-last sa listahan. Pag-abot na mo didto, nakita na mo siya. Basa kay siya, nya klaro kay ihang bra. Nya mura biyag flat-chested siya, na asta biyang kalingin sa dughan. Saway pagduha-duha, gihubo na ko akong jacket o gitabon siyang dughan. Si Air tawon, giubanan siya sa locker niya kay pahiramon og t-shirt. Ako pod nabilin sa may guardhouse kay isara kapayong among dala. Pagkapila ka minuto, naabot na si Air. Wala na sa tong estudyante maong nakaadto nami sa classroom namo. Dito na ko nabala niyang name. Call her Vin Morena. Chubby, tasog buhok nga tagahawak, taason sa siya og nindot kayog mata. Naman kay Air iyang ID. Dito na ko nahibalaan na 3rd year siya. Section A. Pagka-lunch asad, gihatod namo siyang classroom ang ID niya, pero ang maayong babae wala nasad sa classroom. Inyong classmate nga naa daw sa kantin. So kami ni adto mi sa kantin, ug naa yuday siya didto nagkaon. Giduol siya ni Air, nag-istorya sila kadali. Ako di ko kaduol kay gi-istorya sad ko sa mga kauban nako sa basketball. Nagbulag na sad ming Air kay ako naaman ko sa akong barkada, siya sa guidance kay magpasa sa pangalan sa nangalate. Pagkahapon na, PE time namo. While nami sa ground, nanlabas ang grupo sa 3rd year kay mag-practice og zumba sa atbang ranamo. Gipangita judayon siya sa akong mata, pero wala jud ko'y makita na Vin. Ang ila pa jud na lecturer kay tito nako. Isog kaayo og kusog og tingog. Nagsugod na sila, kami sad nagsugod nag-practice sa dihang nay naabot nga nagsyagit nga nataranta. Kay di ay si Vin nakuyapan og tua sa klinik. Ambot ba pero pagkadungog na ko ato way pananghiray, nidagan ko paadto sa klinik. Pagkalayo rabas sa ground o klinik. Pagabot na ko didto, naapasagdaanan si Vin. Luspad kayo. Ug nangutan ako sa nurse kung naunsa siya. Ug mingon ang nurse nga dysmenorrhea. Basta kay dysmenorrhea ra ako nahinumduman. So ako'y nangayo og form sa nurse kay papirmahan pa nako sa subject teacher niya ato na oras para makalabas siya. Kuti kayo ang process no. Basta kay ambot bitaw nila. Pagkataod-taod ato nakamata na siya, ready na ihang form nga makalabas na siya. Nagpasalamat siya sa ako pero bago na ako siya gihatod sa gate, ana pa siya sa ako nga, Vice, labahan pa nako ang jacket nimo. Salamat. Ang vice nga ihang gitawag sa kuha kay vice president ko sa SSG ha, dili na pangalan nako. Pagkagabi ato na may dinner sa balay sa tibuok family. Nangutan akong tito kaunsa nako si Vin. Ana rasad ko nga kailan ako. Ana sad siya nga
Utukan biya to dong. Way quiz na ko na di niya ma-perfect. Mautong first honor siya sa section A. Ug dito ko na curious kung kinsa jud siya. Kay dili siya ilado sa mga estudyante, pero sa mga teachers, ilado man siya. Pag uli na nila tito, ningon siya sa kuha na, kailan man to nimo no? Na siya na di si kalate kay mao makadaot siyang record ba? Suki kay na siya sa guidance pag end na sa month kay halos isa ka bulan nga late. Nitando rasad ko, katawanan man paminawon pero mura kog na hypnotize niya. Siya ra jud akong yunohon na at tibok gabi. Mga pagkabuntag, ako'y late, paita. Ako'y nalista ni Air. Pagabot na ko sa gate kay halos college students na akong kasabay. Nagdali-dali kog adto sa room, maong nakalimot kog kuha sa akong books sa locker. Mihangyo rasad kong ma'am namo nakwaon sa nako, nya kay gibati ko gagutom, niadto ko sa kantin. Palit og pagkaon sa dihang gitawag ko stiglista sa kantin, nya nag-alibay dayon inyong sir. Mingon siya nga, class R pa man sir. Ug mitubag ko nga, magkuha unta ko sa listahan tiba, kay ipahatag na sa guidance niya. Ug miingon siya nga, aw sige sir, hulat lang kadali. Nakalusot ko, kangisihon na kay ko sa dihang pagsiplat nako sa may mga table, namon ko'y nakita na diwata. Si Vin, perting lamoy niya. Nalingaw kong tanaw niya ba, nga hantod sa gihatag na sa kuha ang listahan. Pagbasa pa lang nako sa mga pangalan, grabe. Kada adlaw present ang pangalan sa maayong babae maong giduol in taon nako siya. Mihay ko niya. Kumitubag siya nga, oy, Vice, nga unta. Gitubag na ko siya nga, ayaw na oy, murag kulang pa na nimo. Mingon siya glagi, og may katawa. Og ingnan ako siya, nga naunta ako'y ingon nimo ba? Pero unya na paghuman nimo. Og miingon siya nga, sige, ay Vice, ang jacket ugma na ha, wa pa na uga. Kabaga biya ato, wala mi dryer. Og mitubag ko niya nga okay Roy, gitext na lang sad nako si Air na pakiingon kung ma'am nga naay emergency. Pag humanyag kaon na nga tumi sa library. Dito na ko siya gistoryahan about sa iyang mga lates. Ako siyang giingnan, sa listahan ni President ba, perminti ka iwit kung dili man gani, ikaw ra isa late. Mingtubag siya nako nga, layo kaya mo Vice oy. Pag ako siyang gipangutana nga, apartment di ay or sa dorm. Umingon siya nga, apartment pa joy gilitok. Why kwarta Vice oy, nya di sad ko sa dorm. Why mag-atiman nilang papa. Tanawa ra gud niyo, perfect attendance ka diri nga magkaon og class hour. Mo na ko ingon niya. Mitubag siya nga, da, kadaghan na mo da. Bias lang jud na silang antin dinha kay ang mopalit di nila lista. Nya ako naamon ko'y bawon. Nakatawa ko sa iya ha, pero nangutan na Japon ko. Ngano di sad ka mopalit? Tubag siya nga, ay Vice, kamahal ba sa pagkaon sa kantin? Ang akong ipalit silang pandiha, pamiliti na nako, back and forth. Kung wakay kwarta, ngano naka-eskwela ka din he? Mao na siya kung pangutanan niya, kay private manggod among eskwelahan ug mahal kaayog tuition. Mintubag siya nga, scholarship Vice wakay lana, ug may katawa siya. Dito jud ko ni believe niya. Kabalo mo nga no? Among eskwelahan guys, binilang ra ang madawat sa scholarship ana. Kay wa kay makaabot sa ilang giset na average plus naa pa joy entrance exam o pag dili to nimo mapasa, bisan pag ikaw ang pinakadato na tao sa kalibutan, di ka kasulod. Kada year maghatag silang slot para sa scholarship pero tinagduha or tulo ra ang makasulod. Ingana kataas og standard among school, maong nibilib ko niya. Dito rasad kutob among istorya ato kay nanghid siya. Niingon ra ko na kung mahimo niya magsayo jud siya, kay honor biya siya. Makadaot siya nga record ang lates niya. Pagsunod adlaw sad, kasulod nako sa campus na inisinggit og Vice, maong gihulat nako siya. Mingon ko nga, oh, may gani sayo na ka. Mingon siya nga, langan, good girl. May katawa siya og iyang giuli sa kuha ang jacket. Gitunol niyang jacket nako. Nagpasalamat rasad ko niya og nagsabay mig locker. Medyo laylayo gamay among locker kay linya ako sa 4th year, iya kay 3rd year. Pagkuman ato na encounter, medyo na close na jud me. Nakabalosad ko na silingan di ay na sila ni Air sa una. Mao nang nagsigir ako pangutana kang Air about niya. Nahibalan ako na simple ra di ay og life na sila Vin. Dili professionals ang both parents pero naay trabaho. Graduate siya sa public school elementary o consistent nga honor student.
Katong panahon na, nauso na gamay ang Facebook. Pero kung saon man nawala man siya Facebook. Ako pa'y nagpugos sa iya nga mag-Facebook. Grabe bayhana, na-close pa jud mi kay pareho rami club. Dili na kayo siya malate sa kabulan, mga kaduha na lang siya malate. Kay naga-commute ramanggod siya, niya magluto pa para sa kauno nila. Maloy ko siya usahay kay bantog radi ay magkaon siya class hour, kay wala siya pamahaw, kay magdali-dali. Di pa jud daw siya kamataog sayo kaayo kay mag-study pa daw siya ini gabi. Pero makabili ba kay talentado kayo bayhana. Kabalo mo gitar, siya pa'y nagtudlo sa ako. Kabalo sad mo piano, kabalo mo sayaw, nindot kayog tingog. Unya sikat kay siya sa mga debate. Top 1 pa. Grabe lagi. Halos naa na sa iyahatanan. Magka-close jud kayo mi, pero para sa ako ana siya. Gusto ko nga mongyab niya pero wa pagani ko ka istorya. Gibasted nako. Ani man na. Basta mag-open ko istorya about relationship, moingon day na siya nga, ay wala pa na sa kong nahuna. Di ba? Unsaon ako pagtapat ba? Hantod sa niabot akong graduation day, honor man sad ko, og proud kay silang dad nako. Wa ko nag-expect nga maabot si Vin, kay ana siya sa ako nga check up daw si ihang papa. Pero naa siya. Gi-invite na ko siya sa balay, di pa unta mo uban, pero katong si Tito Banako na sir niya ang nag-invite sa iya, wa na siya kadili. Wala ko na-expect na maabot si mama gikan labas, maong na-worried ko kay si mama manggod. Makita lang na siya nga na ako'y kauban babae, i-assume na niya na uyab na ko. Pagwajud ko na mali, kay gigisa si Vin og pangutana. Ang tabok taon, galingo-lingo. Gitripan pa jud nako nga ana ko nga uyab nako ma. Pag uli na niya nagsigi og yaw-yaw kung wala lang daw siya mabusog, karatiho na daw ko niya. Mao to ang plano jud nako nga paghuman ako high school, sa Manila ko mag-college. Pero tungod sa maayong babae, naka-decide ko na sa same school ra Japon. Guys, wa na nako gipadugay akong gugma niya. Mi-confess ko February 14, 2009. Sa tunga sa daghang tao, mi-confess ko niya. Ang akong istorya, pila ka bulan ko to nga gi-practice. Nya nakalimot pa jud ko. Wala jud ko na-expect na ihag ko niya. Nangaon miso sa ka fast food chain, kay gigutom daw siya. Pero ang mayong babae, naa di ay iingon. Swear, gikulbaan ko ani kay basin bawion niya ang giingon sa ko Og nangutana siya nako, manguyab ka nako? Mitubag ko nga, oo, nganuman. Di ba anak ka nga pwede? Mingon siya, oo, pero og nangutana ko unsa. Mingon siya nga, gisugot na tika. Nakuratan ko guys, pero iyang nawong kay smile kaayo siya diri nako. Maong gigunita nako iyang kamot, ug ako siyang gipangutana, tinood baya ka? Nganong nisugot dayon ka? Mitubag siya nako, kay gugmaan sad ko nimo, og gusto ta ka nga mas makaila. Dili ko gusto nga good side lang pirmi ako makita nimo. Kay nganong padugayon manato ng butanga oy, basin maanad ko na buutan ka, nya pagkakita na, isa lang kapangit na istorya mo labas si mo baba, biyaan na tika. Di ko kalimot ana na istorya. Bisan sa kadugayon na sa panahon kay bukod niya, wala na ilang babae sa kundughan. Okay kayong dagan sa mong relasyon. Okay kayo. Ni-graduate siya nga valedictorian, present ko. Special lang ang okasyon sa babaeng love kayo na ako good. Pati akong family na. Ingana siya ka-love sa akong pamilya. Kabalumitanan kung unsa ilang estado, nga dili sila kwartahan, pero mausad na ang gikabiliban sa akong parents sa iya. Kay naning kamot jud siya. Nakailanasad ko sa iyang papa ug mama, ug buutan kayo sila. Dili man sila kwartahan, ang respeto ug pangandoy nga mamaayo ilang anak, makita jud nimo. Nangaon ra sad mi sa ilaha, ug lami kayo moluto ihang mama. Bisaya na manok lagi ang gabaha. Si daddy gadala pa kay gilamian. Si Vin perting gakos sa ako, halipay kay siya, kay isa na daw mi ka campus. Naila-ila sad nako iyahang maigagaw nga lalaki, palangga kayo siya nilalagi. Ako intaw na bugtong, wala ko'y duol nga maigagaw, kay naatanan sa labas. Pagka-college niya, natingala ko kung anong education niyang gikuha na kurso, nga gusto manggod ana niya mag-abogado. Pero ang iyang gigon sa kuha, unahon sa din ako na kurso. Kay makatabang nako kay papa ug mama, makatabang sad ko sa mga bata.
Nakasabot rasad ko kay kung mag-law siya 10 years pa. Okay kayo ang dagan sa relasyon namo, naiaway pero ginagmayra. Walay third party o walay salos-salos. Atod sundo na ko siya. Walay mahitabo namo, puro ra siya pasakit sa kumpuson. Aha ka. Kuyaw kay na siya. Mag-una-unag moingon pa na nga, dako na be, pagunita do ko be. Kalagot lagi, nya kung mobisita ko sila ha, maatulan nga siya ra kay trabaho ihang parents. Mula ba sa kwarto, way pambra. Magampo na lang tawon ko na ilayo ko sa demonyo kay di be ajud mapugngan. Pero kayahon. Natoy kaysa, sa kwarto na ko to, ulan-ulan ba, gikan migsimba, naghigda ko nga nagbasa og libro. Nikalitra siyag patong nako, nya gikisan ko. Aha ka gyud. Unsa man taon laban ako lalaki raman ko. Unya gugmaan pa jud kayo ko aning bayhanan ni. Wakoy nabuhat kundi patulan siya, pero padulong pa lang akong kamot sa kuan. Ni undang bitaw na siya, grabing kasakit sa akong puson lagi. Ingana na siya sa ako. Butang na na-miss na ko karon. Pag graduation na nako, present na po diyang parents og din lister inyong sir. Proud kayo kong parents sa ako, labi na siya. Napalang ko sa hagdanaan, gisugat na ko. Nangaon rasad mi sa labas ato. Kay muuli naman silang mama pagkaugma sa labas good. Tungod sa unfinished business nila dito. Padayon na mo relasyon. Kung sweet siya sa una, samot na tong time. Mukalit na nagbuto sa balay nga nagdala og luto, nya pakaunon ko. Giatiman kaayo ko niya. Until siya nasad ani graduate, walay pagduwa-duha ang bayhana, cum laude. Nano ko'y trabaho ato na time. Maong didto na hitabo ang plano nga pagkahuman sa graduation niya, diretso mi sa sikat na restaurant. Paghuman didto, nangadto mi sa campus ug balik. Nangatik pa ko nga gitawagan kong tito kay natingala man siya ngano sa high school building mi. Pero pagabot dito sa gate, naa na ang surprise. Among kabatchmates nga duha, ang uban nakatoga pa nga ni sayaw. Nagdali-dali sa kugdagan sa luyo kay ang bouquet. So naghilak na siya. Paglabas na ko, pero di na nako ingon akong speech ato. Kay kahilako na ko diri. Basta, giistorya nako ang unang time na ako siya nakita. Kahilak sad kog apil, labi na atong ni yes na siya. Grabing hilak nako. Gilamano ko siyang papa o gigakos ko siyang mama. Gistorya sad ko niya pag humana. Okay lang ba daw o next year na mi magsabot-sabot sa kasal. Kaya mag-exam pa siya o niya gusto siya nga mobalos o kumaayo siyang parents. I understand her. So ni okay ra ko. Gikasal mi February 2014. Og okay kaya mong relasyon. I'm so proud na ako yung una. Makaboost og pride, responsible kay siya na asawa. Pero nakaagisan mig mga pagsubok. Kay nag-Japan man siya. English teacher siya sa university dito. 2 years raman sad, kay dako sad og sweldo ug iyang gipahimuan og balay iyang pamilya. Nagtudlo sa siya diri og 1 year para experience bag-o ni adto sa Japan. Pero 5 months pa lang, murag di naman ako kaya nga wala akong asawa sa akong kiliran. Maong niapas ko dito. Pero after 3 months, niuli sad ko diri kay daghan kog project pa. Always mi nga mag-Skype. After 1 year niya dito, niapas na sad ko. 2 months lang akong stay dito kay ang company na akong gitrabahuan, gitawagan na sad ko. Hantod na human iyahang contract. Naana sila'y family house diri sa Davao, naana sa negosyo iyang parents, okay na kaayo ilang kinabuhi. Niuli siya diri na blooming kayo. Unsa man ni siya mura magwa man ka trabaho. Pag-uli niya diri, nagsigi mig travel. Cagayan, Cebu, Davao Oriental, Boracay, Palawan, Batangas. 4 months nga sige laroy-laroy, may gani kay wakoy pending. 1 month sad mi sa France kay pangarap man niya nga matuan ang tower diha sa Paris. Pero katong nag-travel day mi, 3 months pregi na siya. Lipay kay ihang papa o akong daddy kay naabtan pa daw nila ilang apo. After 7 months, iyahan ang gipanganak si baby boy namo. And I'm so happy. Pero sakit kaayo ang sunod nga nahitabo. Nagkaguliyang ang mga doktor pagkahuman sa panganak niya. Moda ito, gitabang na akong wife. Kay naglisod o ginhawa.
Nitaba bitaw siya labi na pagbuntis niya pero wa ko nag-expect na may ngato. Naglisod siya ginhawa. Imbis lipay na kayo ko, nawala akong kalipay. After pila ka minutes of fighting, she gave up. Nakaluhod kayo ko sa kasakit, sa tanang sakit. Na nakalimot ko nga naa na day ko'y anak. Labi na ato nga pag-declare sa doktor. Isuludan ko sa room, nagikabutangan niya. Walay nabuhat ang bisan kinsa. Kusog kay kog hilak. My wife, the only woman I love, was gone. Grabe kasakit na hantod karon wa pa ko ka-move on. Gihaya siya sa family house nila og halos tanan nga ka-batchmate na mong duha na. Ang present atong proposal na ako na sila tanan, kaparyentihan, tanang nahimo niyang teachers ug ing ato kadaghan ang nagmahal sa kong asawa. Na pati students niya sa Japan o co-teachers niya kay naa. Pagkaman sa lubong, dili na ko gusto mo hawa siyang lubnganan. Kung pwede lang ubanan ako siya didto sa ilalom sa yuta. Walay adlaw nga dili ko moadto sa minteryo na halos didto na kumatog. Ang akong anak kasi baby Rib, kay naa nila mama o papa. Parents ni Vin. Kay di pa na ako kaya nga mahimong amahan siya ha. Ako sa sigurong ayuson akong sarili. Si Baby Rib naglisod sad siya og labas sa ospital kay kinahanglan man jud og breast milk para niya. Nakadagan taon mi sa igagaw ni Vin nga bag-ura ng anak. Napa jud gi-inject sa iya ng mga tambal. Napa sa ospital si Rayby atong haya ni Vin. Kung loy man gali ko, mas loy akong anak kay mudako siya nga walay mama sa iyang kiliran. Pero swerte Japon kay naaman sila papa, sila daddy ug naapa ko. Pero di pa lang nako kaya mo tubang siya karon. Di pa nako kaya. Sa akong relatives o family o nakaila sa ako diri nga naminaw karon, bago pa kong uli gikan sa mga lugar na giadtuan namo ni Vin bago siya nawala ug ugma ang campus kung asa nako siya una nakitaan. Ang akong last nga adtuon. Magpagkahuman ato, hinay-hinayon na nakog dawat na wala na. Wala na ang nag-inusarang babae nga naa sa akong dughan. Vin, I love you so much, my love. Ikaw lang hantod sa hantod. Gunitan ako ang paborito ni mga linya. Don't let the darkness of the past cover the brightness of the future. I will take care of Ribi. Thank you for being with me and for loving me. While nag-type ko ani ron, nako sa minteryo og nagpa-sound sa Heaven Knows. Ang lyrics ang nagistorya sa tanan. Paminawan ninyo while nagbasa mo ani. Didto ninyo mabatian kung unsa kasakit sa kuha ang pagkawala niya. Mora na yusin niya na Freedom Board. Thank you kayo. Maybe my love will come back someday. Only Heaven knows.